Welcome back mga ka-JDC. So welcome sa atong sambingay sa Kristohanon pag-usab. Unya kini atong istorya karon og sambingay alang kini sa Kristohanon o kana bitaw doon natay gipangayo sa Ginoo, doon natay gitinguha, unya giagi nato og pag-ampo. Pero ang problema is kana bitaw igo lang ta nga may nampuon pero dili pud ta kabalo nga mosunod sa iyang instruction. So lisod ay kayo mga ka-JDC nga kabot nato ang ato ang gipangayo o gitinguha o giampo sa Ginoo unya magsige pud tagsupak sa iyang mga pulong. Kumbaga wala po nato gi-apply ang iyang pulong sa atong kinabuhi. So dili gyud ay maayo ang resulta mga ka-JDC. So para masabtan nimo inani ang senaryo sa mong istorya. Adunay usa ka bata gagadula-dula sa gawa sa balay. Nya kay simple bata pa man siya. So dili siya kabalo nga muabli sa pultahan. Nanuktok siya sa pultahan kay gusto siyang musulod sa ilang balay. Unya ang iyang papa na sa sulod. Ug samtang nanuktok kining maong bata, wala man muabri ang amahan, iyang gitulod ning maong pultahan. Sa tanto niyang tinulod, wala gyoy nahitabo nga naabli ang pultahan. So moto nga niabot sa punto nga gituktok niya pa kayo ang pultahan para makadungog iyang papa para muabli. Unya kay wala man gyud muabli ang iyang amahan kay napoy gibuhat sa sulod. So nihilak pag-ayo ang bata kay gusto gid siyang musunod sa balay. Unya nakadungog siya og instruction sa iyang amahan ug niingon ang amahan sa sulod nga, "Nak, kinahanglan nga kuptan nimo ang gunitanan sa pultahan." Unya imo siyang birahon, no? Instead nga itulod, imo siyang birahon. So moto nga gisunod sa usa ka anak ang giingon sa iyang papa. Sa pagsunod niya mga igsuon sa instruction sa iyang papa, dali lang kayong naabli niya ang pultahan ug nakasulod siya sa maong balay. So sumala sa instruction sa iyang amahan nga iyang gisunod, mahinungdan nga dali lang kaayo nga nakasulod siya sa iyang tinguha nga mosulod sa iyang balay. So karon dinhi lang takutob sa atong sambingay mga igsuon. Simple lang kay itong istorya karon apan adunay dako kayo nga lesson sa atong kinabuhi. Kani bitawng giingon sa Mateo chapter 7 verse 7 to 9 nga niyon siya nga pangayo kamo aron kamo paghatagan, pangita kamo aron makakaplag ug panukto kamo aron ablihan ang pultahan alang kaninyo. So nindot kayo na siyang instruction diya sa mga pulong mga igsuon. Nga papangayoon ta, papanuktukon ta. Sama sa usa ka sambingay sa usa ka bata nga nanuktok sa pultahan. Gusto siyang musulod. Ang yang tinguha nga gusto siyang musulod sa balay, no? So ang amahan ga instruction sa sulod nga kuptan niya ang doorknob tapos iyang birahon ang gawang. So easy lang kaayo nga naabli sa diyang gisunod niya kini. So sa diyang wala pa siya kabalo kung unsay buhaton, iyang gituktok ang pultahan, iyang gitulod ang pultahan, pero wa gyud naabli ang pultahan. So inana pud mga igsuon sa tong kinabuhi. Kung naatay gipanuktukan sa Ginoo, naatay gipangayo sa Ginoo, naatay gitinguha, nanuktok ta, nagampo ta para makakabot ta o makuha nato ang ato ang gipangayo sa Ginoo. So ang problema lang diha kung wa ta kabalo sa mga instruction kung unsay angayon nga buhaton, no? Dili igsuon ko diha sa Ginoo, dili lang igo nga moampo ta, dili lang igo nga mangayo ta sa Ginoo unya ang mga instruction niya ato pong gibaliwala. No. Lisod kayo nga makabot nato ug lisod kayo nga makuha nato ang atong gitinguha kung kita mismo sa atong kaugalingon igo lang tang nangayo pero magsige tagsupak sa iyang mga pulong. Dunay daghang mga instruction ang pulong sa Dios nga kinahanglan natong tumanon aron nga mapasayaw nato ang pagpadangat o pag-receive sa ato ang gipangayo o gipangandoy nga atong gitugyan sa Ginoo. So kining maong istorya may igsoon nagpahinumdom ni kanimo o kanako nga kung naa kay gipangayo sa Ginoo, tumana usa ang iyang mga pulong, no? Dunay mga instruction ang Ginoo nga kinahanglan tumanon. And the rest ana si Lord nay muhatag sa ato ang gipangayo, no? So munang dili lang igo ta nga moampo gyud
atong ibutang sa una nga kung igo lang tang muampo, wala pud tay pagsunod sa iyang mga pulong, lisod po nato makuha ang ato ang pangayo sa Ginoo. Na tanawa tong usa ka bata sa dihang gisunod niyang instruction sa Ginoo o sa iyang amahan, easy lang kayo niyang naablihan. Wala siya naglisod. Sayon ra kayo siyang nakasulod. Sayon kayo nga nakabuot ang tinguha nga mosulod sa balay sa diyang gisunod niya ang instruction sa iyang amahan. Pero sa dihang wala siya mosunod sa instruction, wala pa po siya kabalo ato, bata pagod. So gituktok niya, gitulod niya gihurot na niya yang kusog. Pero wala gyud naabli. Wala gyud natagbo ang iyang gitingwa. So inana po sa atong kinabuhi migsoon, bisan pa og ihunat na to ampo tag todo, na pangayo gyud todo sa ato ang gipangandoy. Moabot na lang pila ka tuig, laayan na lang ka kung sa imong kinabuhi nagsige po kag supak sa iya. No, ang makapalaay sa atong kinabuhi o makapadugay sa ato ang gipangayo o giampo sa Ginoo, mao ra gyud kanang nagsige tag supak sa imong instruction, wa ta mosunod sa iyang mga pahimangno. Pero igsuon ko diha sa Ginoo, usa ka ni kanindot nga panambagon sa tuwa para mapadali og sayon nga maangkon nimo ang imong gipangayo og makabot nimo subaya ug sunda paminawa ang mga instruction sa Ginoo. Pag kinabuhi sumala sa gipahimangno sa pulong sa Dios diha nato. Kay kung ato nang nabuhat maigsuon, dali ra gyud kayo nga maangkon nato ang atong gipangayo sa Ginoo. No? Usa ra gyud makababag nga madugay ang atong gipangayo sa Ginoo. Mao ra gyud nga kinaiya nga magsigi ta og supak sa iya. So atong walaon maigsuon ang kinaiya nga masupakon. Kinaiya nga dili maminaw sa instruction, may nampuon man tuod, sige man tuod og atin og mga prayer, pero ang problema lang kung sige lang tag apil og prayer, unya atong kinabuhi masinupakon kanunay sa iya. Atong kinabuhi wala gyapon hiuyon sa imong pulong. Dunay mga instruction sa iyang mga pulong pero wala nato kinabuhi. Wala gyapon ang atong mga pagampo. No? Sirado gyapon ang pultahan. Bisan tulog nang ingon siya panukto kamo kay ang pultahan ablihan kaninyo. Mahimo gyapong sirado. Bisan saan na to panukto kung dili ta mosunod sa instruction. Pinaka-importante maigsuon ang instruction sa atong buhi nga Dios. Ang instruction sa pulong sa Dios mo'y pinaka-importanteng sundon sa atong kinabuhi. Ngano man, mas mapasayon nato ang dagan sa atong kinabuhi, mas ang kaayo sa Ginoo ug mas ang pag-abli sa gitagana sa Dios para sa atong kinabuhi, mas mapadali kini pagpadangat sa atong kinabuhi. Inani ka importante ang pagsunod sa instruction sa pulong sa Dios. Munang sa atong kinabuhi karon kung doon na kay gipangayo, doon na kay gitinguha niya na feel nimo nga until now wala pa gyud naabot sa imong kinabuhi, siguro adunay mga butang nga kinahanglan susihon nimo sa imong kinabuhi. Basin daghan kayong mga senaryo nga nakasupa ka sa mga pulong sa iya, sa pulong sa Dios. Kung dunay mga parts sa imong kinabuhi nga siging gasupak sa pulong sa Dios, so dapat gyud ta nga mamalandong niining maong mensahe. Manginulsol ta og atong ihabit ang kinaiya nga musunod na mumati sa iyang mga instruction. And there is ana, si Lord na ang bahala. Okay, so salamat kay migsuon nining mao nga istorya nga nagpahinumdum nato karon. And hopefully nga doon na kay nakutlo o lesson nga ma-apply sa imong kinabuhi. So kung bago pa kani nga channel, ayaw kalimot sa pag-subscribe para updated ka sa daghan na pa natong mga istorya. Actually daghan na kay ta mga istorya migsuon. Kung naa kay time, imo lang tanawon ato mga videos diya panti na tandaghanang mga istorya nga dunay mga moral lesson. Okay, daghang salamat og kita-kita na buta sunod sa sunod nga higayon. Once again, ang Dios magapanalangin kanatong tanan. Salamat og God bless.